sa amo diri sa borders, siya mag-comfort sa mga problem bitaw din. Salamat po kunya kay iya mingi gibantayan dun sa tagusan na mo kaliyok ba din sa mga pating usay. Salamat sa tanan nga imong gi. Ikaw nag-provide ka ako, ikaw nagabadlong sa akong mga sayop, ikaw nagapa-imangno. Yeah, salamat sa tanan niya. Mark, marami ka pang kakaining bigas. You can do it. And we are happy to have you in the church. Just keep on going, keep on praying, keep on kneeling before God. I know someday makasanggi ra ka sa imong gihagit. Happy Pastor Sunday! Magpasalamat po nagbisan pa kang Sister Grace, siyang pagpastor dito sa Dalamas. Isang sa kalayo, iyang yung giantos sa kaysiyag kanang habal-habal, ulan, umiinit, at tugyod siya. Pasalamat mi siya kay nagpagamit jud siya. Padayon jud ang pagka sa una, sa gamay pa na siya nga gusto siyang pastora o nahimo jud siyang pastora. Sister Grace sa bukid sa Dalamas, iligid sa yun ang dalan pag ngadto. Apan ang iyahang kasing-kasing, ang iyahang kalipay sa pangalagad sa Dios, maiyahang nakit-an ug dili ang kalisod. Hallelujah, glory to God. Grace, padayon day sa imong gimbuhaton sa bukid sa Dalamas, no? Nga diin magmalambuon, magmauswagon sa espirituhanon nga pag-amuman nimo sa mga kaigsuonan. Salamat ko sa imo hati sa tanan nimo mga advices ako nga na-learn jud ko how to be strong, no, diha sa pagpangalagad sa Ginoo, sa imong mga pag-agulo, sa mga pag-ampo luhod sa Ginoo. Biyansa kaayo ko sa pagtug-an sa imong hatanan nako mga problema tungod kay alagad ka sa Ginoo nga tinuod. Although nakita nato ang imong mga bunga, ako ti usabi focus bunga ni. We salute you. Naghandle sa tamburin, dancers. And then pagka Sunday mutungas pag yun sa bukid. No, so you are a woman full of energy. And we thank the Lord for that. Aside from being the pastor's wife, you are an employee, a worker from Monday to Friday. Pagkakapoy nga pagpamuhat para sa iya. Thank you so much, Pastora Grace, for your untiring support sa ministry of the church. Thank you for being my mama in the church. I'm so proud of you. I pray for more souls to be added into the kingdom of the Lord in Dalamas because of you. And continue to submit to your husband. Hello, my motherland. Sorry kay sa tanan akong gibuhat sa imuha. Ako sige kog pabadlong sa imuha, kay kog gulo sa imuha. Ug kanang magpagabin-an pug ko makauli. Sorry kaayo, makauli kog mga alas 9. Open kay ka sa ko upper na minted. Happy kayo ko kay kanang mo kan kag visitor, kung visitor grabe kay ka taranta murag magkwarta gastos diri didto. Tanan special paggawas mo gina Pilipino ka man. Mohang ay ka sa tanan og kanang di ka ganahan og mga kuan ba kanang bitong half nimo kay paggamit sa world, half paggamit sa Ginoo. Perminti ka gabantay sa amoa, mga saba ka sa mga di gyud maayo sa amoa. Salamat sa tanan. I love you ma with the love of the Lord and thank you for everything. Salamat ko sa Ginoo nga adun say kasing-kasing nagalantaw sa kaayuhan sa mga batan-on, ato mga batan-on. Naasya sa akong kamot, dugay kay sa diri sa akong kamot, sa akong pagsulti sa iya nga sa iyang pagkabuotan, nagpadayon jud siya nga buotan jud siya ron kanang karon kay service maron nga Miyerkules manimbata. Busa nagpasalamat ko ni Pastor Ronnie nga siya gayon nga nakabig yun ako siya nga pagsimba karon. Nagpasalamat ko nga napastor. Yeah, happy birthday. Ay, happy Pastor Day day. Salamat mi nga ko kang na-encounter nga tawo ikaw gigamit sa Ginoo nga instrumento para ang among mga kinabuhi bitaw magasunod dira sa saktong nga dalan dili sa kalibutan
ug salamat po kuya sa imong mga pagbadlong nakabalo ko nga makaayon ko na og pagtudlo pag-amo ma sa amuat. Salamat ko ni Dr. Ronnie kay bisan pa man gamay kami pero siya ni sacrifice. Pasit siya to sa tindugangan. Mana nga dako ko salamat nga taas ko siya pailog nga grabe siya kaayo nga mubadlong sa mga membro kung unsay sayop gyud. Na maayo gud siya sa yung pagka-pastor dire, daghan siyang nahimo. Rico, salamat sa hatag ka na mo words of wisdom din. Salamat sa mga pag-antos. Kung naagi tay problema ba nga atong ikuan sa ilano sila action agad yun para ni Pastor Rico nakita gid nako siya nga pastor mo na akong problema mo na si Pastor tabang gid sa akong mga pag-ampo sa akong mga kung naagi tay problema ba nga atong ikuan sa ilano sila action agad yun para ni Pastor Rico nakita gid nako siya nga pastor mo na akong problema mo na si Pastor tabang gid sa akong mga pag-ampo sa akong mga trials. We are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us Pastor Rico, Pastor Ronnie, Pastor Mark o si Pastor Grace Santos diin nagpagamit sila sa Ginoo og ang pulong nga ilang ginahatag o ilang ginawali usa nga nakapalig-on sa mga membro sa Assembly of God o nakapalig-on sa pagtuo namo isip mga anak sa Ginoo. Nagingon ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios buhi ug naglihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay suwab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu ug sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug sa katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Dalaygon ang Dios para sa message sa mga pastor, together our beloved Reverend Pastor Roderico Santos, Reverend Pastor Ronnie Perez, Pastor Mark Buray, Pastora Grace Santos. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga sila ang mga buhing saksi dinhi sa pugaan sa Calvary Light Assemblies of God, usa ka mga tinuod na kahayag para sa mga nangitngitan nga salabutan diha sa sala. Dalaygon ang Dios. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga siya buhi ug matindanon sa iyang gipamulong ug siya magapadulot pag-ayo sa iyang espada nga duhay suwab ngadto sa kasing-kasing nining upat ka magbubuhat sa pugaan mga lig-on na haligi para sa kamatuoran ug para sa pagpalapad sa kabubuton sa Dios nga labing gamhanan sa walay katapusan. Dalaygon ang Dios. I-bless niya si Pastor Reverend Rico Santos, Reverend Ronnie Perez, o Pastor Mark o si Ate Grace. Dalaygon ang Dios nga labing gamhanan, iya ang dungog himaya ko pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. and hold out your